Kung pahimuslan man sa tao ang mga grasya sa kayutaan, ang ayan lamang nga ang mga kaayuhan o benepisyo ni ini moabot sa katawhan. Og sila dapat ang unang magpahimulos. Mas dako ang kaayuhan nga mahatag kaysa kadaot ngadto sa katilingban. Ang minaba, kabahin siya sa gitanya nga developments, ang tubag dili. Nganong dili? Tungod kay bungkabo nimo ang kabukiran. Usa ka dako nga buntod mga libo, milyon ka tunilada nga mga yuta ang imong gubaon, imong dauton. Unya pipila lang ka lugas nga bulawan ang imong kuhaon. Ang yuta bilihon gitugyan kana sa Dios alang sa tao. O iyang obligasyon ang pag-amuma sa yuta, ang pagguba sa yuta, ang pagguba sa kinaiyahan sa paagi nga dili na mapuslan sa mga tao niya sa laing kaliwat, sa marana nga kita nagkawat sa ilahang katulad sa Pilipinas. Ang Zamboanga del Sur usa ka lalawigan nga makaplagan sa sagpang bahin sa Mindanao. Naglangkob og 26 ka mga lungsod ug usa ka syudad. Ang Pagadian City nga maoy pinakasentro sa Patigayon. Dinhi sa lalawigan malinawon nga nagpuyo ang mga tawo gikan sa nagkalain-laing pagtuo sama sa Muslim, Kristiyanos, Subanon ug uban pa. Ang lalawigan sa Zamboanga del Sur gigasahan ug maanindot ug abunda kaayong kinaiyahan ang kabukiran, kalasangan, kapatagan ug kadagatan nga maoy dakong gisaligan sa kinabag-ang katawhan nga mag-uuma ug mananagat. Kinaiyahan, importante kaayo tungod kay ang tanang panginabuhian namong mga lumad o mga Bisaya diha gikuha sa kinaiyahan. Ngano nga among gikuan ang kinaiyahan, among gi-preserbar kini mo'y kaabag namong nga mga mag-uuma na sinanti na namo ang pagkontrol sa mga insekto pinaagi sa mga kalasangan nga na amumahan namo minus ng atake sa among mga palayan. Ikaduha, abunda kami sa mga tubig nagikan sa mga dagkong kakahuyan. Ang kinaiyahan o kining lasang usag yun na siya kabilihon sa mga lumad kay mao kana ang among kapanguhan o mga herbal, tambal. Mo nay usa ka parmasya namo. So agama Islam na inumbalanin sa mga sarat. Ang Islam adunay sukdanan sa pamaagi sa panginabuhi. Kinahanglang magsubay gayud sila sa maong pamaagi bisan pag sila gawas nun sa panginabuhi aron dili makadaot sa ilang isig kaingon. Ang Islam naghatag og sa matag usa grupo o gobyerno nga makampod ang grasya sa gawas ng pamaagi apan ang kagawasan adunay limitasyon o kinutuban. Sama sa uban nga mga tribo, nagatuo nga gikan ani nga kinabuhi dinhi karon naay ikaduha nga kinabuhi. O nagatuo siya sa Ginoo nga kadtong nagbuhat sa kalibutan, sa yuta ug sa langit. Kay ang subanan wala si maghuna-huna nga kining kalibutan kaning yuta iyaha. Usa lang siya sa gitahasan sa Ginoo nga magbalantay niini. Importante kayo ning pangutana may tungod sa stewardship nga sa Binisaya gihubad o pagkatinugyanan o pagkapiniyalan. Buot pasabot niini nga ang Dios naghatag sa iyang magkasa kanatong tanan. Kining kinayahan dili lang ni para nako. Para sa disa musulod nga mga tao. O dili din nako siya ampingan ako ning daoton samara sa akong gikawatan
ang sunod nga kaliwatan sa ilahang katungod. Ang kaabunda sa lalawigan kung atong sumahon, bastante nakaayo para sa pagpanginabuhi sa katawhan, apan alang sa atong kasayuran, nagatubang kini sa usa ka dakong hulga. Hulga nga mudaot sa kinaiyahan ug sa tanang binuhatan. Sa akong paglantaw, ingon ana ang dakong panghitabo sa atong nasod karon. Dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Sur, daghan kayong mga korporasyon nga nag-apply aron sa pagmina. Ngano man, para nila nindot ni nga negosyo ang mina. Pero kung atong tan-awon, maayo ba o dili? Kung magmina, posible ang kadaot yun ang among matagamtaman gumikan sa mga landslide or mercury ang makadaot ang mga tubig. So kung magdayon ang mina, ang tubig dili na mainom mismo sa mga hayop, dili na magsilbi kay makadaot man makahilo. Kung panalit doon ay magmina dire, kung ang kadaotan ang atong makuanan, posible dagko kayo nga mga mahitabo. Tungod kay dili gyud nila kaya nga itago o ipahiluna ang ubang mga klasik-klasik mga chemicals nga makahatag og kadaot dili lamang sa kahiyupan, sa kasapaan, sa mga isda ug uban pang mga tanom nato. So ug maguba na namo ang kinaiyahan, diha mi na nagbase ang among kinabuhi, sumawala among kultura, patay. Para sa subanon kanang mga bungtod, maunay among altar. Diha mi muhalad para sa among ni ako mikpangon, ako magbabaya nga siyang nagbuhat sa nga tanan. So muadto mi og bungtod now. Kung gubaon nato kanang bungtod, di lang ang Ginoo ang imong balaod sa Ginoo nga atong gisupa. Hangtod pa gani ang uban nga mga kadaghang mga apektahan. Kini ang peligro kon